Samtang duha ka mga managat nga taga Hitafi, Bohol ang nasikop human gikatahong nangisda sa Marine Sanctuary sa Cauhagan Island. Si Luan Mirondina sa report. Naaktuhan sa mga sakop sa tourist police nga nagpahigayon og seaborne patrol ganihang buntag kining duha ka mga mananagat nga taga Hitafi, Bohol nga nanagat sulod sa Marine Sanctuary sa Cauhagan Island. Dihang gisusi ang ilang mga kuhang isda, may nakita usab nga stingray o pagi. Giila ang mga dinakpan nga sila si Romulo Tero, 43 anyos, ug Sarly Kutamora, 48 anyos, pulos mga taga barangay na Singin Island, Hitafi, Bohol. Nakabatayan sa atong duty nga isulod sa Santuari kay namay nag-duty dito mo itong dool i-apprehend sa violation sa Republic Act 550. Ang pagi o stingray gikonsiderar nga protected species ug may mga tinguha nang ideklarar kining endangered species. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang duha ka mga mananagat. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, buot gayud nga pasakaan og kaso ang duha ka mga mananagat, ilabi na kay higpit nga gidili ang pagpanagat sa Marine Sanctuary sa isla sa Cauhagan. Sayang kayo atong mga isda nga atong giprotektahan no, nga muna atong puhunan nga kung mag-snorkeling, mag-dive, makita sa atong mga bisita no, nga may ilang balik-balikon gid pirmi. Nga kato stingray pagit talagsaon ra kay na siya nga isda no, nga makitaan sa atong mga kaigsuonan. Muna nga sakit yun kayo sa itong dughan. Muna nga ako gid gitawgan ang arresting officer na pailan gid og kaso. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Wisdak.